Kini ang Atraka Balita 943. Team. Samtang Dias lungsod sa Manhoyod. Sa padayon nga ron nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental. O nga padayon usab ang pagbabaguna batok COVID-19 sa katawhan. Apan aduna gyapoy mga individual ang nagdumili sa pagturok sa bakuna batok COVID-19 tungod sa sayop nila nga impormasyon. Ang lungsod sa Manhoyod sa niaging Sibana Katala kinig sa 62 ka aktibong kaso sa COVID-19 samtang adunay 255 ang naka-recover o 15 ang namatay nga may kalambigitan ang sakit nga COVID-19. Ang kinatibukan nga kaso sa COVID-19 sa lungsod Manoy Bikabat ni kinig 355. Ang natala kini sa niaging semana sa Provincial Inter-Agency Task Force. Maong si Municipal Councilor Harmon Balbon miawhag kini ilabi na sa katawhan sa lungsod Manhoyod nga magpabakuna gyud ilabi na kini mga senior citizen nga mahadlok nga magpaturok o magpabakuna batok COVID-19. Ako po usab na pag-awhag sa ato ang mga kingsunan ilabi na sa mga idara na nga kung nahadlok kamo sa magpabakuna ini kontra COVID-19, ako ang kuan ninyo nga unta magpa-check up lang una sa doktor ron matagaan pag kahayag ang inyo mga kahadlok unsay mahitabo kung magpabakuna. Gani kami din sa palibot diri sa compound namo halos na bakunahan naman may tanan mura na dungron. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Municipal Councilor sa lungsod sa Manhoyod, Konsehal Harmon Balbon ang inabi kini eksklusibo sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.